Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa mga nasod nga nanagubat. Ato sang iampo ang mga nabiktima karon sa mga kalamidad, lain-laing mga lugar, labi na sa ato mga kaigsuonan dito sa Negros, sa pagbuto sa bulkan nga Kanlaon, nga unta hatagan sila sa Ginoo, panalipod o solusyon sa mga panginahanglan. Ato karong ato sa mga benefactors o donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots para sa ato mga projects. Hatagan unta sa Ginoo sila og mga grasya, labi na sa kalinaw, kaayuhan o kahiusa sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulusolo sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga naglapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Gusa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita, O Dios, nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, ug agaka ang amo mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tisbe sa Galaad miingon kang Akab, samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel, ang akong gialagaran, walayamo ni ulan nga moabot sulod sa pipila katuig gawas kun akong paulanon. Ug giingnan sa Ginoo si Elias, pahawa dinhi ug lakaw ngadto sa silangan ug tago didto sa sapa sa Kirit, sa silangan sa Jordan. Adto ka didto, mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala nimo pagkaon. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kirit. Ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan buntag ug hapon. Ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw mahadakin as. Dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo sa adlaw ni ang bulan sa gabi. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ka. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an
o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilotos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining unang pagbasa naghisgot sa kinabuhi sa usa ka propeta nga wa mauyon ni sa hari nga si Akab. Nya kay di naman gyud maminaw ang hari, ang propeta nga si Elias mideklarar nga di na muulan tungod sa kasuko sa hari. Patyo niya si Akab motong gipatago siya sa Ginoo. Kabos na kay siya, pinangita pa, gilotos tungod kay nagsunod siya sa Ginoo. Kung sa may gibuhat sa Ginoo, gipadadaan siya, tigdalan niya pagkaon. Sa man tigdaan niya pagkaon, gidumta naman siya sa mga tao sa may tigdaan niya kaon. Ang uwak, dadaan siyang pagkaos uwak niya, inom siya dito sapa. Kamo musugot mo mapariha sa kinabuhi ni propeta Elias nga dumtan sa tanang tao nga ang uwak na lay mo pakaon ninyo. Di nga imong tupad ina sugot kag alagaran kag uwak. Arang-arang tingalig jutay si San Roque kay ang nag-alaga di San Roque unsa gito? Iro. Hay may inyong palabihon, mo alaga ninyo uwak o iro? Sa mga wa mo klaro. Dili na mo matter o kinsay mo alagad nato or naabay mo alagad nato. Ang mo matter kinsay atong gisunod dinhis kalibutan. Kung ang Ginoo mo'y atong sundon, bulahan kita. Sa tutubag na to sa Salmo, ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gisayunan gana kung maayo tag relasyon sa Ginoo, siya go'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ang tanan ihatag ra gina niya nato. Dili na ta kinahanglan nga magsigi pataog kisi-kisi nga kitag yun mao'y mangitag paagi aron ta mabuhi. Ang ato ra gyung buhaton maayo tag relasyon sa Ginoo sama sa propeta, sa mga santos, mga apostoles ug sa mahal nga Birhen Maria mismo. May kay sila relasyon sa Ginoo. Naa nila ang tanang kasakit, naa nila ang tanang kakabos, apan wa gyud problema kay ngano man
usa ra gyud kabutang ang atong ikinahanglan, ang atong maayong relasyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na maayo mong relasyon sa Ginoo, or maayo tag relasyon sa demonyo. Kana mo'y dakong problema kung ang ato ganing relasyon tuas demonyo, magkalit-silit sigud atong kinabuhi. Kani karong mga nasod nga nanagubat, nga nakapulbos og mga syudad, sama sa syudad sa Gaza, syudad dito, daghang mga syudad sa Ukraine, nga pulbos. Kani mga tawhana, pulos man ni mga dato, mga gamhanan, mga tinahod, musaludo ang mga tao ani nila. Tinahod kay ni, usa lang kasultib, buhat tayo ng mga sundao, pero unsay ilang nahatag sa kalibutan, nangamatay ang kinabuhi, nangapulbos ang mga istruktura. Kita dinhi sige tagbaligya slat para aning gamay kay natong project, pero dako na kay ni para nato. Usa ra ni katira sa missile, pulbos na ni. Oh, pakapin pa na dihang ilang mga balay diha na kanang dapot na daibinsya diha kana hurot na diha. Apil pa na barangay hall. Usa ra nakatira sa missile. Nya pila ka thousands of missiles ang ilang gitira ngadto sa mga syudad Gaza, Ukraine, purtin daghana wa pa nailabot sa mga kanyon, wa pa nailabot sa mga bomba nga perting rabiha. Tungod kay naa sila'y kwarta. Unya wa magsalig sa Ginoo, gasalig sa ilang tawhanong abilidad o gahom. Mao na kining tao mo itong saligan, kining mga butang sa kalibutan atong saligan, dili mo sangko og kaayuhan, mga daot gyud ang kalibutan. Karon kining global warming, why usa na to aning makaikyas. Global warming ba? Inig-mature gyud ani, ambot makaabot pa baka ta. Perting grabiha ani. Moabot na gitong giingon ni Kristo nga mapaong ang mga planeta. Tungod kay musimang na sa ilang kaugalingong naandang orbit ang mga planeta. Nganong musimang man? Tungod kay nangaguba na. Nangaguba. Kana lang atong mga balaod karong gipang-approve. Pulos gyud para guba. Divorce, guba ang pamilya. Premarital sex, di na hinon balaod pero kultura. Guba ang virginity o purity. Prostitution, di hinuna siya balaod pa pero kultura na, approve na sa atong kuan. Guba sa dana ang atong virginity, guba sang pamilya. Abortion, patay ang bata, guba sang kinabuhi. Same-sex union, patay ang atong generation. Kay wa na'y mataong mga bata kung mauna gid na'y magpadayon. Inana ba? Guba. Nilingi ay mong tupad. Ing na maayo pa inyong kinabuhi o guba na? Guba na o maayo pa? No, daghan na kayo nangaguba karon. Kining ato mga pangwarta, mga chemicals na nagisagol na sa pagkaon, sa imnunon, hastas ato mga utanon, mga prutas, daghan na kayong chemicals, matod pa nila, mauna na'y nagsigig sod sa atong lawas nga mo cause og cancer. Bisag unsa na lang mga sakit, perting daghanang cancer karon. Pulos kita gipang cancer kaning gawali, gahuwat na lang ning saktong higayon. Mukalit lang sa niya nag-declare si Father Siano stage 4. Ano man di ay, na may mga lagsik ay karon nga nikalit nagduol nako, Father, pre-ovary ko. Ngano man magsugod nako sa akong chemo. Dagay cancer. Lagi Father. Ako da yung pre-ovary hinaot unta nga dili magdugay. Okay, kapoy na sige chemo Father, dialysis patient ko Father. Nganong nagdialysis man ka, kidney failure, ngano man taas kay akong sugar, nako agoy padong ko diha, taasan ni akong sugar. Muna inigabot nako ngadto sa mga ospital kanang pamisahon ko, Father, ato sang pakalawaton ang katong tuwa sa renal
section kay mga lawat kuno sila. Sus daghan kay nga tugatuyok ana na naglingkod ang uban kahigda-higda ng ilang mga dugo siging tuyok diri sa masin. Sige sa kong pakalawat nako. See you soon. Oh, di bitaw. Adto gid pa doon kana imong tupad. Tagas naman ko nag-sugar na mga naong uban. Padong gina dialysis, kidney failure. Oh, ay to da jogging mo, jogging. So, spertin daghana. Ngano man tungod sa kwarta. Mangwarta man gid ang tao. Kwarta man gyud. Nya kanang kwarta mo demand man gid na siya. Nga padaghana pa ko. Bahala nag mga daot na sila basta padaghana gyud ko. Amo nang niingos Kristo sa atong 8 beatitudes gauna gyud bulahan kamong mga kabos. Kung kitang tanan mangandoy nga mahimong kabos magpuyo sa limpyo og simple nga kinabuhi, tag-as kay tag kinabuhi. No? Tag-as kay tag kinabuhi. Naawa tong na nagpuyo lang nga simple lang kaon lagutan, kaon ana mga prutas. Oh, di ba mo abot og tag 100 kape ng edad. Tanawa ning gasigig sige kana ganing snacks gyud mga tamis kaayo, mga preserved gyud tanan kay lami sa kinastanan. Nawa, di ba di kabot og 50, wa na gibilaran na. Og ako yung ilista ang mga edad sa kana ganing akong gipangmisahan karon. Sige mag yung request og misa aning mga wake mass. Og ako yung ilista ba 90% na agid sa edad nga 40 ngadto 60 naa ana nga bracket. Namo ana nga bracket 40 to 60. Wa na bilarana na mo. Ako sa nana 60 naman ko ug mulapas ka ana samot na gyud nga sud kas bracket. Mo nang makaingon ko gahuwat na lang gining ako sang lawas. Kanus asad ni siya mo atake haron bilaran. Mo nang di na kay ko magsigig pangandoy ana mga butang pa kay bawo kung gamay na lay kuwang. Kay gadana sa ding akong lawas. Ato agad driver nato dito ana ka-serve. Ngano man sige lag balik-balikan anang sakit. Nako kana hapit ta sa na bilaran ng drivera. Katong nakuyapan siya gyapon to. Kuyapan hapit ta mahog dito atong bakilid atong may kampaso kalit lag kuyap no karon nalipong na sad undang na sad atong Biyernes uli sa kodre kay lipong ko nako uli lang ato kay basig ihog na sa tanimos pangpang ana sige na lang sunod-sunod og sakit akan na hapit na di ba pero asa na siguro mauna sad mo ana kamo ba mukalit raman ako sad mo na nung sa may itong buhaton magsige lang itag sunod sa Ginoo. Mo na kining 8 beatitudes naguna ni bulahan kamong mga kabos. Ang sunod nga bulahan kamong mga gilutos sama ni propeta Isaiah sama ni Kristo ug gipatay. Paglipay mo kung moabot na ninyo kay dako ang inyong ganti dito sa langit matod pa ni Kristo. Ang atong kinabuhi mga igsoon kinabuhi gini nga hinatag sa Ginoo og ang angay ginatong panganduyon og di lang kita malipat nga mabalik kita ngadto sa Ginoo nya dinhis kalibutan ang tanang mga maayong butang atong nadawat sama ng imong naong, imong lawas, imong health, imong kwarta gamita gid na sa purpose nga gidesign sa Ginoo. Di kita magmahay. Usa na ni ana kaning pagpamalit og slots. Di ba? Kamo simple-simple ra gining pagpamalit og slots pero sa tinud-anay dako kay ning ikatabang. In short, kana bang charitable works. Works of charity, works of mercy, generosity towards others. Karon daghan kayo mga nang ngihanglag tabang kining mga nabiktima sa gubat,
biktima aning pagbutos bulkan, mga baha, mga bagyo, daghan kay nanginahanglag tabang. Kung magsige patag hunahuna nga tigom, luoy kay kalibutan. Itabang na lang na, tabang, dili na lang tigom. Muna din sa atong parokya, empty kita dinhi. Ni dako-dako mo sa nang atong madawat kada buwan. Ako ba nang i-report ninyo? Kada buwan na magitay financial report. Pero sa tinud-anay, grabe kaayo ang atong sige lang gyud tabang sa mga nanginahanglan. Og malipayon kay ta. Malipayon kayo. Pero kanang magsigig tigom nya karong panahon na ingon ani, mas stress na sila. Sige, last nga lingi sa imong tupad ing na muhunong na tagtigom ing na hunong na taning sigig tigom ana ha ing na pagsigtigom hatag ang Ginoo siging hatag hangtod pag ni iyang dugo iyang gihatag hangtod gus katapusang to siyang dugo iyang gihatag bisag patay na si Jesus gidugsak iyang kilid ni hatag lang yapog dugo og tubig hatag yun hatag. For God so loved the world that He give us His only Son. Hatag yun. Mo na'y batasas Ginoo, siging hatag. So katong manghatag, malipayon. Katong magsigig tigom, masulubon. Bahala na mo diha. Nindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang atong manggihatagong amahan. Masaligon kitang moingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magmadasigon ug isugong, musangyaw sa maayong balita, nga maoy bugtong kahupayan, nga gipangita sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nakasinatig pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, mahupay sa presensya ni Kristo, taliwala sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sa kinasing-kasing, atong sagupon ang mga kabulahanan aron malipayon kitang mubulig alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on ug maalim sa ilang kaguol ug kasakit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa kalipay o kalinaw dito sa langit ng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Maluluyon og manggihatagong amahan,
Dawata ang among mga pagampo nga among gituboy nga naa kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon apan kinasungkasin. Nawata kining akong gihalad Ginoo, pangabugang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kini gihalad ko karon apan kinasungkasin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagpagaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, angtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nga nasa mahalangit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, patuman ng imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami tinugyan sa pagsulay. Hinuluan, luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay man ang gingharian, ang karugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pungalan kamu pagkamundo nahiusan sa pag-iguma nagabuhat kamu sa akong gisugo uka ninyo makiguban. Uka ninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang linilon kong basa, danang panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutan kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine providence, ang pag-alima nga Diyos nun. Niya mahitabo ra ni kung magsunod kita niya kanunay, niya dili ta magsupak-supak bisan pag mawad-an ta sa tanan dinhis kalibutan. Salamat sa nagsunod sa Ginoo, nagsigig palit na tog slots. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot na natayhalin nga 25,039 ka slots na apay 34,961 ka slots nga available.
tag 500 pesos per slot. Naasa di siya ay 16 slot challenge, nga tag 8,000 per challenge. Niabot na sa 61 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Nga nga to sang Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, na nasa tay halin nga 2,068 ka slots. Nga naapay 3,932 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot, para po ni ngadto sa atong kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Atong pagpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Padayon tagpalit, labi na gyud mong wapa kapalit. Pamalit na mo kay karong pizza 13 sa Hunyo, Miyerkules, kuana, Miyerkules, Huwebes, ika-duha na nga aparisyon sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima. So mupalit tag slot, pamasin nga matagaan tag healing and deliverance. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magapahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At unday ko nangaman ng anak ug Espiritu Santo, karunod sa gihapon, at